matan ang Ginoo tungod kay siya ang tag-iyas tong kinabuhi ug siya ang naghatag sa tanang panalangin nato, no? Nga dili man ta dato, wala man tay igong kwarta nga magasto nato atong mga atong mapalit nato atong gikinahanglan, pero nagtuo ta nga ang tanang panalangin nga nadawat nato sa kinabuhi gikan gayud sa Ginoo. Manang siya ang dapat natong pasidunggan sa atong mga kinabuhi. So karon ang pulong sa Ginoo makita siya sa Salmo 23, 1 hangtod sa 6. So mo na akong i-share karon sa kanang nining kagabion. Kanya nag-title ni siya ang Ginoo akong magbalantay. So si David ni nga nagsuwat aning panahon na nga si Lord kuno mura ko na siya og magbalantay sa karnero. Nga kita kuno ang mga karnero unya si Lord maoy magbalantay sa atong mga kinabuhi. Nga magsugod ta sa verse 1 ingon siya ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay magkulang kanako. So gi-acknowledge ni David siyang kinabuhi nga si Lord kuno siya ang kanang shepherd or magbalantay sa natong mga tao ug sa iyang kinabuhi. Nagpasabot na nga sa atong kinabuhi kuno tanan nga atong madawat sa kinabuhi nagikan gid na sa Ginoo, no? Bisan pag natay pagpaningkamot, diskarte, kaalam, natay mga trabaho para makakwarta ta, pero ang tanan gid nga mga pamaagi gikan gid na sa Ginoo. Amen. Unya atong hinumduman nga dili lang ni siya nagisgot kabahin og pagkaon. Dili lang ni nagisgot kabahin og material nga mga butang, dili lang pud ni mga hangin nga giginawa og kusog nga naangkon ato mga igsuon kundi ang tanan ging butang ang Dios mao ang naghatag og nagprovide sa atong mga kinabuhi. Unya atong klarohon nga kana bitaw dili ni nagpasabot nga ang nadawat natong tanang butang maangkon nato tungod kay si Lord na sa atong kinabuhi. Kay basig bingon ta ba nga pastor or kuya ngano mang kanang nagkalisod man mi nga naamang ko'y Ginoo sa kinabuhi kay lagi wa ni pasabot nga kung naa kay Ginoo sa kinabuhi ang tanang panalangin maangkon nato. Kay ang pagpasabot ani nga bersikulo nga si Lord kuno naa siya mabuhat o naa siya mahatag diri sa atoa nga dili mahatag sa ubang tao, siya ra di makahatag niini. Amen. Muna nga sa atong kinabuhi atong hinumduman nga sa pagpadayon na ko basa aning mao nga bersikulo aning nga chapter atong masabtan o unsay mabuhat ni Lord unsay mahatag niya sa atoa nga gikinahanglan sa tao. Kay basig moingon ta nga ang blessing nag-agad na siya sa panalangin sa kwarta o sa material nga blessing dili. Kay ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi mag-agad na siya unsay mahatag niya sa atoa nga makaayo natong mga tao. Amen. So padayon ta ingon sa verse 2 gipapahulay ni ako sa mga lunhaw sibsibanan o gitultulan ni ako sa tinaw nga mga katubigan. Ang mga karnero kuno sa ilang panahon ang magbalantay mao'y maghatag nila og pagkaon. So dalon sa magbalantay ang mga karnero sa dapit diin naay daghang sagbot ug naay tubig. Sa ilang kultura, abi na to ako nahuna ba nga ang ilang sagbot daghan kaayo sama sa ato dili. Ang sagbot sa ilang Israel gagmay ra sa kaayo nga unya lagyo pagid kaayo ang ubang sagbot. Ang punto ba nga kanang ang mga karnero dili sila ang mao nga magproblema para makakaon sila. Kundi ang tigbantay nila mao magproblema unsaon pagkaon sa mga karnero. So sa atong kinabuhi day kuno si Lord day kuno ang naay mga pamaagi aron ang tao makakaon. Di ba klase-klase mo tang mga pamaagi no, na uban magnegosyante, na uban nga mo trabaho sa mall or na may klase-klaseng trabaho sa pantalan ba na. Pero ang punto nga, ang tanang kaalam ko diskarte nga atong nahibalan aron makakwarta ta aron mabuhi. Si Lord ay kuno nangitag pa nga pamaagi ni ana. Amen. So man nga sa atong kinabuhi nasabtan ni David nga salamat sa Ginoo kay siya ang Dios nga naghatag og mga pamaagi aron ang tao padayon nga mabuhi ibabaw sa kalibutan. Mo nang sige kog balik-balik og ingon nga dili gid na sa atong kusog lang, sa atong kaalam, dili lang kay gipaboran ta sa Ginoo kun dili siya ginangintag pamaagi. Bisan bitaw sa atong pamilya nga bisan nagkalisod ta, daghan tag mga problema sa kinabuhi, pero salamat sa Ginoo nga hangtod karon buhi gyapon ta. Kay siya ang nangitag mga pamaagi aron kita maka-income, makaangkon og panalangin sa kinabuhi. Amen. Kapadayon tayo ng verse 3. Gilig-on niya ako. Salamat sa Ginoo kay sa panahon nga maluya ta, lig-onon ta niya. No, ni mga panahon nga maghilak na ta, ni panahon nga mod-antag paglaom sa kinabuhi, pero gilig-on ta niya sa panahon nga wala na tay paglaom sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Maingon siya,
gitultulan ni ako sa dalan nga angay kong subayon tungod og alang sa iyang ngalan. Mo ni wala masabtan sa mga tao karon nga pag moingon sila nganong tudluan man ko sa Ginoo nga kaya man ako mobuhat niini, nganong butan man ko sa Ginoo sa akong buhaton kay ngano man dili bayatan ang desisyon sa tao maayo, di ba? Ingon pa gani ang Jeremiah nga ang kasing-kasing sa tao kuno dautan og limbungan og walay makatukib niini. Mo nang natay mga desisyon sa kinabuhi nga dili gyud maayo, mo nang si Lord mangita gid siya pamaagi aron kanang desisyon natin nga gibuhat og mga pagpakasal ang gibuhat maundang na ngano man concern man siya nato og nahigugma siya nato. Mao bitaw na og si Ace, si Zion og si Mara basta makasala atong kasab-an og disiplinahon ngano man abi nila og ang ilang gibuhat insakto. Munang muhilak sila ngano man abi nila og ilang gibuhat insakto pero kita nga nagtan-aw sa atila mas nakahibaw ta kung say sakto nga ilang buhaton mo na ato silang disiplinahon. Amen. Mo na mga panahon nga badlungon ta sa Ginoo, kastiguhon ta niya, disiplinahon ta niya ngano man. Gusto niya nga ang atong mga kinabuhi mainsakto og mubuhat ang mga butang nga dili makalipay lang nato kun dili makalipay sa Ginoo. Amen. Mo nang kung na kay mga pangitabo si imong kinabuhi karon nga wa ka kasabot o nganong naingana na ang gusto lang sa Ginoo nga matarong ang atong kinabuhi igsoon. Amen. Aron kay ngon man siya nga gitultulan ta niya sa dalan nga angay kong subayon. Kay kini mga karnero dili na sila wala na sila kaalam ug asa sila mudong. Gani kung na sila mudong sa pangpang, birahon sa magbalantay. Unya na ba di panahon nga magpabadlong did sila bunalan ang ilang tiil unya alsahon sa magbalantay nganuman ang karnero wala siya kahibaw ug unsa iyang buhaton. Manang sa atong kinabuhi atong hinumduman nga kita nga mga tao ang atong desisyon sa kinabuhi dili tanan insakto. Munang naay pulong sa Ginoo na mga pastor, mga pari nga gamiton sa Ginoo aron badlungon ta sultian ta nganuman nahigugma ang Dios sa atong kinabuhi. Number 4. Ingon siya bisan pag maglakaw ako sa kangit-ngit nga walog sa kamatayon. Dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako, gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod og bunal. So ang kaning verse nagingon siya nga may mga panahon kuno nga naglakaw tas kangit-ngit. Unsa man ning kangit-ngit sa Biblia kaning mga problema. Maglakaw tas walay paglao, walay kasiguraduhan sa kinabuhi. Pero salamat sa Ginoo kay mag-uban siya nato, no? Kay once nga mag-uban si Lord sa ato bisan maglakaw tas kangit-ngit sa kinabuhi, mga problema pagsulay, for sure, makasagubang ta, nga naman, siya ang Diyos, tag-iya sa kusog. Amen? Muna, mga tao, ingon sila nga, Ginoo, kaya ran ako, goy, Ginoo man. Pero kung sa'yo, nahitabo karon kaya wa sila pagsalig sa Ginoo, ng disgrasya, ang ilang kinabuhi, wala na ipaglaom ang ilang kinabuhi, nga naman, para nila ang ilang kagulingon, maoy, maghatag nilang kaalam o kusog sa kinabuhi. Di na to kalimtan nga si Lord, sa panahon nga makalingkawas tas mga problema, siya na ang naghatag nato og kusog. Naghatag nato og nag-uban sa ato ang mga kinabuhi aron kita makalingkawas sa tanang pagsulay sa atong kinabuhi. Ingon pagit siya gipanalipdan mo ako pinagi sa imong sungkod og bunal. Mo ni ang gipasabot nga ang mga karnero badlungon gina sila kaayo sa ilang mga balantay, magbuot asa sila mudong mo nang usahay dagaan tagpagsulay problema sa Ginoo o saya magkagubot ang atong kinabuhi, mag-away ang banak asawa, nga naman gusto ni Lord nga pamaagi na niya para mainsakto ang atong kinabuhi kay higugmat na niya. Mabita lang ang bata latuson gid sa disiplinahon kay para ang iyang gibuhat mainsakto siya. Sakto na atong gibuhat gud nga atong mga anak atong disiplinahon pag dili maayo ang ilang gibuhat para dili sila masanay ba nga ilang una-una sakto ra ni akong gibuhat. Mo na nga salamat pod sa atong Ginoo nga panahon nga pagpapabadlong ta kastiguhon ta niya kay higugma ta niya pag-ayo. Sa verse 5, atong padayon hapit ako mahuman, padayon ta ingon ang pulong sa Ginoo, giandaman mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway, gidihugan mo akong lana ang akong ulo o gipaawas mo ang akong mga kupa. So nagisgot na proteksyon sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo no, nga daghan kay mga panahon nga nagbiyahe ta pero ata na disgrasya. Na disgrasya man ganita pero gibuhi gyapon ta sa Ginoo. Daghang mga panahon nga posibleng daghan tayong mga biyahe nga lagyo kayo, daghan kay na-disgrasya sa TV nga nabitaw balita pero salamat sa Ginoo kay gipanalipdan ta niya sa mga makadaot nga mga butang, sa mga daghan krimen na karon di ba? Daghan ang patay, daghan kay mga pusel pero salamat sa Ginoo hangtod karon gipanalipdan ta niya. Muna nga padayon tayo ng verse 6.
Last nga verse mahumanta, ang imong kaayo ug gugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi ug bagpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. So si David nagingon pud siya nga salamat sa Ginoo kuno kay naa ang kaayo sa Ginoo. Kay baka kita nga mga tao dili ta maayo, pero salamat sa Dios kay gihigugma ta niya. Now kung masabtan nato nga dita maayo na si Lord may gugmaon sa ato, nagpasabot na nga bisag makasala ta. Ingon ang Bible sa kanang pabangutan nga ang gugma sa Ginoo bag-o adlaw-adlaw. Nga ito yung dumduman na kada adlaw makasala gid ta. Pero nganong gibuhi pamanta sa Ginoo nga naman ang gugma sa Dios bag-o adlaw-adlaw naghatag natog kapasayloan mga igsoon. Kaysa una ba yung panahon pag ang mga tao makasala sa Old Testament, patyon sila dayon nga naman wala pay kaluoy ang Ginoo sa una, pero karon salamat sa Dios sa nalansang si Jesus Christ sa cross, gitagaan ta niya katungod nga mahimong anak niya og disiplinahon ta niya og pinakalabaw gihigugmat na niya nga bisag makasala ta ang gugma sa Dios mudawat nato mupasaylo nato o maghatag nato kusog para makapadayon ta sa kinabuhi. Ingon bagid sa last ang imong ang imong kaayo og gugma nag-uban kanako sa English nga translation ang mercy kuno ni Lord mag-uban sa ato. Kaning mercy nagpasabot ani nga bisag angayon tang silutan sa Ginoo ilabi na sa kalayos impierno, pero tungod kay gigugma ta sa Dios wala niya na dayon na, no? Manang salamat sa Ginoo kay ang kining mercy ni Lord sa atong kinabuhi nga bisag angayan tang silutan pero gipasaylo gyapon to sa Ginoo, gitagaan taggatungod nga maghatag tag bag-ong tsansa ba aron nga magbag-o ang atong kinabuhi tungod na sa gugma sa Ginoo tong kinabuhi. Muna ang paginumdum sa ato nga sa kada tuig sa atong kinabuhi, di na to kalimtan nga si Lord ang atong magbalantay og walay magkulang nato financially, spiritually, physically, mentally, og emotionally gihatag ng tanan sa Ginoo. Bisan pa man ang kinabuhing walay katapusan, wala gihikaw sa Dios kay bisan pag musugot kag sa dili ang atong kinabuhi ibabos kalibutan mo ra kaayo og ato ning biyaan. Naning kamo taog ayo og mangita og trabaho kwarta dili sayo, pero ang punto ba nga bisan pag magandoy kag mga butang sa kalibutan dili na makataghatag na tog katag kay si Lord ramang ang tag-iya sa katagbawan sa kinabuhi. Manang sa kanunay panganduyo nato ang iyang gugma, ang iyang grasya nga maghari sa ato dili ang sala, dili ang atong kagalingon kun dili si Lord mga igsoon. Amen. Manay pulong sa Ginoo nga magpainumdum sa ato nga bisan pag unsa kalisod ang atong kinabuhi, unsa kagubot na ning Pilipinas karon, daghan ang mga balita nga utak kasabot. Ayo pag focus anak nga naman si Lord maayo gyapon sa atong kinabuhi. Amen. Pagampo ta. Atong idako tong ulo, ipiyong tong mga mata. Lord, salamat sa imong mga pulo.